Kami sa una, sir, amo ang pamuyo. Sa dihan nga abot ang COVID, dito namin nagkalisod-lisod. Gisamutan pa sa bagyong Udit. Gisamot, nawagtangan jud migbay. Sukad ato, nagbarong-barong nga lang jud mi. Kuan na ra jud, sir, ang gidakon sa mong bay, 8 Gs ra gyud nga atong manghigda, ikaw man, ato ra po mga sa migdaanan. Nagpasalamat dun mi sa bahay sa paglaom sa kuan ni Gob Aris kay siya jud ang gihatag nga giya sa Ginoo nga makabalay jud mi nga ni abot jud ang panahon nga dili na jud mi mabasa sa amo ang balay nga mapuy-an. Ang kwarta nga gigamit pagtukod aning 109 ka balay gikan gyud mismo sa personal nga bulsa or pundo sa pamilyang Umentado. So ato ning iklaro dili ini proyekto sa kagamhanan sa lalawigan sa Bohol. Proyekto ni base sa gitawag na libreng alagad og balay nga inisyatibo sa Kampo Daguhoy in collaboration sa balay sa paglaom nga personal nga kausapod sa pamilyang Umentado. Thank you kayo, Gob. Thank you kayo ni Congresswoman sa walay puas nga pagtabang nila sa angay yung tabangan. Ako dako kay ko pasalamat ni Gob Aris. Nga wala jud ko niya giit sa pwera sa ako ang chat ni Kong Banban pod. Salamat jud kaayo kay naa siya permi mo suporta og sa tanang kapulisan. Labi na ni Ma'am Claire, si Mayor Benji Leyva. Daghan kayong salamat og sa mga kagawad, mga opisyalis sa barangay, ni kapitan, sa tanang mga tanod. Dako jud kay kong pasalamat nila kay ug wala sila dili po ni masugdan namong balay. Daghan jud kayong salamat ninyo. Kaning tanan na nahimo karon gikan ni sa kusog sa mga kapulisan, silang gibuhis na singot sa mga barangay opisyalis ug kami ni Congresswoman Banban na maoy naghatag sa pundo, mga instrumento lamang kami sa atong labaw makagahom. Busa atong pakpakan atong labaw makagahom makagahom.